300 ka mga boatmen sa Olango Island di paubos sa swab test isip pagpangandam sa pagbukas na ugbalik sa island hopping sa Lapu-Lapu City karong September 19. Siluan Mirundina sa report. Giusa ang mga boatmen sa Olango Island ganihang buntag sa mini City Hall sa isla aron mapaubos sa swab test. Mga kawani sa City Health Office ang mikuha sa ilang mga swab samples o gihatagan sila og mga vitamin C. Sa telephone interview, gipahibaw sa mayor nga kabahin kini sa pagpangandam sa dakbayan sa formal nga pagbukas sa mga island hopping activities. Busa, buot masiguro sa mayor nga negatibo sa COVID-19 og himsog ang mga boatmen. Katong gibaw silang blood types at ikuhasan sila kung sa ilang blood type o niya itagan sila vitamin C, and then after siguro after na makuha na to negative sila, that's the time that they will take the shots. Human sa boatmen sa Olango Island, isunod usab sa swab test ang mga boatmen sa mainland sa Lapu-Lapu. Usa kini sa mga rekisito aron makakuha og special permit ang mga island hopping operators sa subli na usab unya nilang pagdawat og mga guest. Sa pagbukas unya sa island hopping activities, idili na usab unya ang pag-abang sa mga snorkels aron malikayan ang pagtakboy sa virus ug ubang mga sakit. Kining mga diving gear, no, kinahanglan nga uyan ta dito magamit sila. It must be sa ilang kaugalingon yun. So, ang atong mga boatmen na sila ilahang for sale nga brand new yun nga snorkel na may gabitan of snorkeling. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisda.